pasahero nangaangol human mi diretso ang ilang gisakyan sa road construction nga walay tukmang warning. Drug pusher wa makadagan, iyang tiil na pusilan, dihang may aksyon og sibat gikan sa pagdakop sa kapulisan. Usa sa mga most wanted sa Toledo, nadakpan dito sa Gaas, Balamban. Suspek sa pagpanglugo sa 15 anyos, naputos sa bunog. 6 anyos nga bata, gilugo sa iyang kaugalingong amahan nga adik. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 18 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Dakpon sa mga pulis Georgia ang mga namaligya sa mga DVD sa nahitabo dito sa Mamasapano, Maguindanao. Sumala sa Balaod, Glenn, ang video nga mipakita nga gitiwasan sa rebelde ang usa ka pulis maisip nga obscene publication. King Perez, Suginlimi. Mikatap sa kauluhan ng pagbaligya sa mga DVD sa Mamasapano encounter. Matod sa Deputy Chief sa Regional Criminal Investigation and Detection Group Police Superintendent Fermin Armendares III, gisusi karon sila mga sakop ang pagpamaligya niini dinhi sa Kabisayan. Insofar as CIDG7, immediately nakakuha kami taho from the national headquarters insofar as confiscation ka ng mga DVDs, CDs nga ang sulod na katong insidente sa Mamasapano. Nag-connect kami sa mga agents sa field, then na mga possible targets, then kung mag-positive gani, magkahimo kami og usa ka operation. Matod pa ni Armendares nga dunay tulubagon sa Balaod ang mamaligya sa video nga mipakita nga gitiwasan sa mga rebelde ang sakop sa Special Action Force. Sumala sa Article 201 sa Revised Penal Code, ang pagpamaligya sa video sa Mamasapano encounter mo qualify isip obscene publication and exhibition nga gidili sa Balaod. Dili kayo sila aware nga naikalapasan sa Balaod ni. Gitunan usab sa CIDG7 kung adunay tulubagon sa Balaod ang mananaw sa video. Gipangita karon sa CIDG si Even Demata, kolumnista sa usa ka tabloid, kinsa usa sa mga nag-upload sa video sa Facebook. Na may taho nga connected siya sa media. Then mauna nga atong hanapan og information insofar as subjects connection to with the media. Bisan pa man nga adunay dawat nga impormasyon ng CIDG7 nga adunay mga namaligya og DVDs kabahin sa overkill video sa Mamasapano encounter, matud pa sa mga manindahay diri sa Vision Theater sa Dalan Colon nga wala sila mamaligya og dili sila mamaligya sa maong mga DVDs. Dili tinod na nagabaligya may. Wala bisag isa wala. Wala. Dili kami man magbaligay mga kaya na atong mga anak. King Perez, News 5. Hatagan og cash assistance sa Cebu City Government ang pamilya sa usa ka sakop sa PNP Special Action Force nga namatay sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Matod ni Mayor Michael Rama nga 50 ngadto sa 100,000 pesos ang ihatag sa syudad nga cash assistance ngadto ni Michelle Candano, ang asawa ni PO2 Windel Candano. Awhagon ni Rama ang chairman sa Peace Coordinating and Advisory Council nga si Vice Mayor Edgar Labella sa paghimo og rekomendasyon. Hatagan sa libreng edukasyon ang mga anak sa namatay ug andam sa patrabahoon ni Rama sa City Hall si Michelle kung nagkinahanglan og trabaho. Gidismiss sa korte ang usa ka kaso nga gipasaka sa usa ka resort batok sa giilang guwapa nga shoplifter sa Cebu. Apan nagpabilin pa ang laing sumbong nga gipasaka batok kaniya sa usa ka beauty parlor. Jinky Roset, Suginlimi. Miabot kaganiha dinhi sa Toledo City Hall of Justice kining sakyanan sa DSWD luwan ang kontrobersyal nga babae nga giakusahang shoplifter ug swindler sa Sugbo.
Tuyo nila ang paghuwat sa written order sa korte human miluwat og provisional dismissal sa kasong estafa si Judge Hermes Montero sa RTC Branch 59 sa Toledo. Misibog sa kiha ang tag-iya sa Cabo San Miguel Resort sa Asturias, batok kang Jobel human dunay ni bayad sa 15,000 pesos nga utang sa pag-istar ni ini. Duna say mipiyansa niya sa kantidad nga 40,000 pesos. Not necessarily nga I'm sorry. Para advisor. Gibarugan sa abogado sa depensa nga ang batan-on mismo mo imikuha sa iyang serbisyo. Actually, miga mamidaan before siya personally nang-hire nako. At the moment she was sa Balamban, the moment nga bi-arrest siya, ning text tawag sa nako. Apan nasayod ang taga-Kapitolyo kung kinsa ang naghatag kang Jobel og abogado. Ang Provincial Welfare Development Office sa Kapitolyo miklaro nga magpabilin ang dalaga sa ilang kustodiya samtang wa pa ang official order of release. Yes, sa DSWD na po mo determined. Okay. Sa release. Okay, nga no minor paghapon. You have to remember nga minor paghapon siya. So atong late nga Pagkakaroon gipahibaw sa PSWDO nga maayo na ang kahimtang niini ug wa nay mga suicidal attempts nga gibuhat. Laing sumbong ang iya pang giatubang human siya misibat ug wa mobayad sa nails and cocktail salon human nagpa-parlor. Jinky Rosit, News 5. Sports utility vehicle nga gisakyan sa mga Korean nationals milahos sa giayo nga dalan sa may pier area. Ang usa sa gitudlong hinungdan mao ang way klaro nga early warning device sa S. Osmeña Avenue. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagyaka samtang nagpingit sa kasakit ang Koreana nga si Park San-young human milahos ang gimanyong sakinan sa iyang bana nga si Jin Sam-min sa giayong S. Osmeña Avenue pasado alas 12 kaganyang kadlawon. Ditabang ang biktima samtang wara maunsa ang iyang bana o ang ilang iro. Giulagway nga nag-untol-untol ang si RV nga gisakyan sa mga Koreano tungod sa kalibaong sa mangdan. Naswertean nga wa may diretso sa gikubkob nga yuta ang sakyanan. Napiapi sad kining railing human daruha sa CRV nga mihunong sa stockpile sa gipang pundog nga semento. Gingong kusog ang dagan sa maong sakyanan ug wa mabantay ang gibakbak nga daan bisan dunay mga karatula ug nagbabag nga railing. Boundary siya ng agi kaya naghamayos ka na sa dungan sa lari dong. Utang dito siya na siya. So gato pa dito siya na. Oh, magtuo siya kanang kuan ba open na siya ba. Wala pa nagikuan trabaho dia. Namatikdan nga ngit-ngit ang dapit og di makita sa layo ang mga karatula og railing nga way reflectors mao nga gihulagway sa mga motorista nga kuyaw alang kanila ang maong dapit. Nasayran nga mamauli na untang magtiayon sa dakbahin sa Lapu-Lapu og naandan ng muagi sa maong dapit. Apan duda sa mga investigador nga posibleng nakatagpilaw ang driver mo nga midiretso kini sa gaayo nga dalan. Pipila na kasi man nga giablihan sa mga motorista ang naayo nga bahin sa maungdan. Apan kinahanglan pa nga muliko sa Picas Lane aron mulahos paingon sa dakbayan sa Mandawi. Pero kung atong dagan na sakto lang, di na to pakusgan may makabantay siguro tadi kayo nga madot-dot jud ta. Ryan Sorote, News 5. Laing fact-finding closed-door meeting gipahigayon karong hapon kabahin sa pagkamatay ni Jocelyn Collie Flores sa mga kamot sa medical staff sa Mandaue City Hospital human gituuhang madapati og sayop nga tambal ni adtong Enero. Gipatawag sa buhatan ni Mandaue City Legal Officer Attorney Giovanni Tianero ang mga doctor og medical staff nga mi-handle ni Jocelyn ni adtong higayuna lagip na ang bana sa namatay niya si Cesar ug mga kabanay og legal counsel niini kini aron makakuha og dugang katinawan sa nahitabo. Kay numduman nga una nang mipahigayon og investigasyon ang Department of Health Region 7 ug wala sila nakitang sayop sa operational procedure sa medical staff sa MCH. Mao nga wa nila hilabti ang lisensya sa ospital sa pag-operate. Samtang sa bahin sa Mandaue City Government, sila mao'y muhukom kung angay bang taktakon ang nalambigit nga mga doctors ug medical staff. Mao nga importante ang meeting karong hapon aron makuha sa City Hall ang duha ka habig alang sa himuong desisyon. Mga jeepney operators ug driver mipadayag sa ilang kabalaka sa higayon nga mo-operate na ang BRT sa Sugbo. Unang mga rota nga maapektuhan mo ang gikan sa Bulacau hantud sa Talamban. Ray Pasaporte, Suginlimi. Naabtan sa news team kaganihang nga sama sa usa ka merkado ubuangan ang sulod sa buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB.
Nagtigom dinhi ang mga operator sa POJ ug taga DOTC alang sa usa ka validation survey alang sa pag-implementar sa bus rapid transit sa dakbayan sa Sugbo. Ako ipasabot ang mga operator kung ayaw mo kinahanglan ayaw ninyo fill up ang mga forms niya dinha para ma-insakto gud ang survey nato sa DOTC. Giinan nako sila ayaw mo kahadlok kay dili mo ma-displace. Nabalaka ang mga operators nga mawagtangan sila og panginabuhi uban sa ilang mga drivers sa higayon mag-operate na ang BRT. Tigod. Pangyod kanang disadvantage kay sa mga pasahero. Kay pasahero katulos sila mo sakay matug karbon. O apil sa PG operators. Makulba ng mga kaliro wa na may mga ang mga PG ana ma-reduce man. I don't know kung ipadayon nila or kuhaan nila ang jeep or naibilin kada kwan siguro. Dili gud tanan kay asa man agi ang PG. BRT para na mga operator para nako isip usa ka operator mainis siya kay kuan man kining less ang pollution niya kaysa mga PUJ tungod sa kadaghan ba. So para nako nga isip usa ka operator, small operator, dako kay epekto nako. Ang ilang tang paagi na ang manghinaot na sa unta ko ba nga ang gobyerno mangitag paagi nga kami mga operator ilamin tagaan og lain nga panginabuhian nga mapadayon lang yan ang panginabuhi matagadlaw. Ako sila ayaw mo kahadlok kay dili mo ma-displace. Kanang mga apektado din na atong taga mag-open punta og developmental road or new roads or kanang naora mga existing roads mahangyo ta sa DOTC naggaman na og sorbitanan itawag nato nag RMC gaman na siya og sorbitanan og pilay kulang nga unit sa kada ruta. Midugang ang OIC sa LTFRB nga iyang isugyot nga maka-operate og mga V-hire ang mga operator nga maapektuhan sa BRT. Mga option din na nga dili ma-displace or o dili na gud sila gusto mo operate, pwede sila i-employ din na sa BRT mismo. Ang ruta nga unang maapektuhan sa pag-operate sa BRT mao ang biyahe gikan sa Bulacau hangtod sa Talamban. Ray Pasaporte, News 5. Pangu sa usa ka pundok sa Balamban mihangyo sa korte nga tugutan nga makapiyansa sa kasong serious illegal detention. Jinky Rosit, sige ni me. Gidungog kaganihang sayo sa buntag sa sala ni Judge Hermes Montero sa RTC Branch 59 sa Toledo City ang petition for bail nga gisangat sa kampo sa napreso nga leader sa kulto sa Balamban ang naila nga Diyos Amahan nga si Casiano Abduhan. Gipangayo sa mga abogado ni Abduhan nga tugutang makapiyansa ang ilang kliyente sa kasong serious illegal detention. Apan ang consultant sa Provincial Women's Commission sa Kapitolyo kinsa usa sa gipatawag sa witness stand miingon nga di kini angayan subay sa balaod. Ang sa amo dili gyud angay. Sa amo contention we are ang balaod is nag-provide man nga dili billable ang serious illegal detention. Mitambong sab sa hearing ang giingong mao'y biktima sa illegal detention ni Tatay Loloy nga si Emma Nepomuceno kinsa mibakwi sa una nang mipadayag nga iyang kaugalingon nga kabubuton ang pagpuyo sa balay sa mga abduhan. Alang sa prosecution, di kini makaapekto sa ilang kaso. Ang naana sa huwi sa pagtimbang-timbang afterward we have already presented our witness ang psychologist nga ni pakita sa niya si Emma is suffering from Stockholm Syndrome. Kaganiha, gibutyag ni Emma nga nahinayan siya sa proseso sa mga pagdungog kay siya mismo buot nang mulingkod sa witness stand aron depensahan ang giakusahang si Abduhan. Dali kining mibiya sa korte apan limitado lang ang iyang giluwatang tubag sa mga sakop sa media. Wait na lang for how many hair Sa John. Yes. Si John. Laing kaso nga murder ug human trafficking ang gipasaka kang Casiano Abduhan. Jinky Rosit, News 5. Gidagsa ang mga Katolikong simbahan karong adlaw alang sa Miyerkules sa Badles kun Ash Wednesday. Atol sa misa kaganiha sa Cebu Metropolitan Cathedral, gipahinumduman ni Auxiliary Bishop Emeritus Antonio Ranyola
ang mga Katoliko sa tulo ka buhaton atol sa Kwaresma. Andrea Patenya, Suginlimi. Ang Ash Wednesday mao'y unang adlaw sa Kwaresma sa Western Christianity. Dinhi magsugod ng 40 fasting days, way labot ang Domingo sa di pa ang Easter Sunday. Base sa canonical Gospels nilang Mateo, Marcos ug Lucas, nagpuasa si Jesucristo sa disyerto sud sa 40 ka adlaw taliwa sa tentasyon sa yawa. Dinhi nasunod ang panahon sa Kwaresma. Sud sa Ash Wednesday Mass, badlisan og krus ang agtang sa mga manimba gamit ang abo gikan sa sinunog nga mga lukay nga gibinditahan sa miaging Palm Sunday. Dungan sa pagbadlis, sambiton sa pari o lay minister ang mga pulong nga repent and believe in the gospel. Ang maong tradisyon buhaton aron mapahinumduman ang mga Katoliko nga gikan sa abo ug mubalik rasab sa pagkaabo ug ang kinabuhi ning kalibutana lumalabay lang. Sa walay ni Auxiliary Bishop Emeritus Antonio Ranyola, iyang gipahinumduman ang tulo ka importanteng butang nga buhaton matag Kwaresma. Una, mao ang pagpangayog pasaylo sa mga sala aron magbag-o alang sa kaayuhan. Balik ka sa Diyos. Ibilin nato ang kasalanan. Ikaduha, mao ang kinasing-kasing nga pag-ampo. Panahon sa Kwaresma mao, panahon sa pag-ampo, intensive prayer. Panahon sa pag-ampo, and when you pray, go to your room, close the door, ug mag-ampo sa mahal na dili nato makita. Ug ikatulo ang acts of charity kun pagtabang sa uban. Matag Miyerkules sa Badlis ug Biyernes Santo, kinahanglan sab sundon sa mga hamtong nga Katoliko ang abstinence kun ang paglikay sa pagkaon og karne ug ang pagpuasa, diin one full meal ra ang kanon sud sa usa ka adlaw. Matud sa mga nanimba, di sayon sundon ang pagpuasa apan ila kining paningkamutan. Aron maka likay gid ganita sa mga buluhaton nga makasala gid ta kanang at least maka kuanta ba maka hunahunata nga dili gid di ay na siya maayo. Abog rata mo balik ya pag sa abog ya kuanta magpuasa. Maus ko. Para ni mo sir, lisod ba nga magpuasa? Adegid ta ka perfect noon. Nagud tay goan masipyat dito. Pero ang importante, Importante at least sa imong sus kasing-kasing nga nagud ka. or mo maningkamot ka sir nga mo. Kamot yun. Andrea Patenya, News 5. Gipahigayon sa Barangay Tejero Gym ang ikapito ka tuig nga Christian Athletic Volunteers Invitational Basketball Tournament. Dito ka mga nagkalalaing grupo ang magkontra sa maong torneo. Kini naglangkob sa AC Sports, San Remigio Properties, MGM Sounds and Promotions, FXC Elevator, ASPA, Scaffoldings, Crystal King ug JVR Talisay. Matod sa chairman sa Sports Committee sa Barangay Tejero nga si Konsehal Gary Lau nga ang maong kalihukan gihimo sa CAV aron mahatagan og kahigayunan ang tanang sports enthusiast nga manginganyo sa paugnat nga kusog. Dugang niini ang dili barangay funded ang maong torneo ug igo lang silang musuporta sa maong kalihukan nga gipanguluhan sa CAV. Siya involved of sports. Kaya mao po ang luwang ramang gyud nato mao ang pagpahigayon og mga paugnat sa kusog. Babae ug lalaki nga dunay lain-laing kaso gidakop sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Station 3 nga naa magbase sa Barangay Gunob. Ang duha puros nalutsan og warrant of arrest. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Gisikop ang 21 anyos nga si Mary Jane Romera kinsa giyong bugaw sa iyang panimay sa Maydan Bonifacio sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nalutsan kini warrant of arrest ni Presiding Judge Ana Marie Militante sa Lapu-Lapu RTC Branch 53. Matod sa hepe sa Gunob Police Station kun Lapu-Lapu City Police Station 3 nga si Police Senior Inspector Wilbert Parilla nga gireklamo si Romera human mibugaw sa 15 anyos nga dalagita ngadto sa ginganlan ug Rasin Tumulak. Gumikan sab sa mong hitabo, gikiha og kasong pagpanglugo si Tumulak samtang si Romera gikasuhan og qualified trafficking. Daan na ni siya nga bugaw gyud din ha sa ilang That was the report no nga na-receive sad nato nga mao sad nga moy mo dala ng mga minor, modala og kinsay naay mga kailang nga mga babae. So this time ang iyahang na bugawan is minor.
Jowa ka kasuway day. Wo. Baligya-baligya. Wo jud ma'am. Wo jud promise, wo jud gusto mamatay pa ko, wo jud. Dili. Wa na sa buhi sa pulis si Emiliano Venenoso human gireklamo siyang asawa nga nanapat kaniya. Dihang gisusi ang record niini nasuta nga duna kini warrant of arrest sa Negros Oriental tungod sa kasong robbery with frustrated homicide. Gihimakak sa dinakpan nga duna siya nahimong kalapasan. Nagduda kini nga nakahiglang siya sa iyang mga higala nga nahimog daotan. That is already our SOP. Tanan nga since na natay i-warrant, makita na to og ang usa ka tawo bisan pa og ang iyang warrant nasa laing lugar. So ini check na to sa warrant, makita na to. So nag-reflect man nga na siya warrant sa bakong, so among gi-contact ang bakong. Wala ko na mo kaya nga kailan ako silingan namo sa mua. Mga buguyon bitaw. Nya siyempre di mo ka pwede na dili ka mutagad kay taga inyo harapon, mutagad ra pud ka. Mo may lantaw nila nga malahig man kanila kuan sa mga ilang binuhatan, malahig man ka. Ya ako wa mo ko kakuy-kuyugan na nila. So, dito po na himong kriminal dito sa... Wala gyud ma'am, mamatay wala gyud ko. Leslie Caminadi Vistil, News 5. 6 anyos nga batang babae nga taga Toledo misumbong nga giamong-amungan sa iyang amahan. Amahan nga mihimakak sa pasangil, miangkon nga tiggamitan siya og shabu. Jinky Rosit, Sugin Limi. Tungod sa reklamo sa usa ka social worker sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Toledo, naluwas kining 6 anyos nga batang babae gikan sa kamot sa iyang amahan nga miamong-among kaniya. Giingong giunay og lugos sa 35 anyos nga amahan ng iyang anak kagahapong adlaw sud sa ilang panimay base sa giasoy sa bata. Matod sa hepe sa Women and Children Protection Desk sa Toledo City Police Station, positibong nahilabtan ang bata base sa medical records gikan sa Pink Room sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Di pa pangita din na mo ang papa. Kay mutanong sa bata, kano sa kagilabti, gabi mo kuno. Ang suspect nga amahan itago nato sa pangalang June, usa ka regular employee sa Toledo City Hall. Iyang gimakak ang pangangkon siyang anak ug natinga siya sa maong pasangil. Miangkon hinuon kini nga tigamitan siya og drogas. Di mo anak mo ini pinpoint mo? Oo, bigipangita mo na sa buday hapon. Kasong incest rape ang isang at nga kaso sa korte, batok ni alias June. Jinky Rosit, News 5. Posibleng malangay pa ang pagsusi sa mga ebidensya nga nakuha sa Regional Criminal Investigation and Detection Management gikan sa pagipasangin lang tigpahigayon og cyber pornography sa Barangay Tejero kay gikinahanglan kining pagtugot sa korte. King Perez, Sugin Limi. Niadtong Lunes sa gabi, gironda ang panimay ni Nathalie Mendiola. Human pa sa nginli sa 10 anyos nga batang babae nga gibayaran siya niini aron kuhanog hulagway samtang naghubo. Apan dihang gironda way nakita ang nude photos. Apan gipanguha ang mga kahimanan niini sama sa computer unit, mobile devices ug laptop. Matud ni CIDG 7 Deputy Chief Fermin Armendares III nga kinahanglan pang i-raffle sa Cebu City Regional Trial Court ang pagduso sa prayer aron mahiling ang nasakmit nga mga kahimanan. Kay dili na ubos sa jurisdiction sa issuing court sa search warrant ang pagtugot sa pag-abli sa mga nakuhang kahimanan nga si Judge Manuel Patalinghog. So, as per advised by the judge, ingon ang judge nga ato sa i-raffle, then pag-raffle na ato ka mga prayer sa kwan. Motion lang siguro ka mo from the judge nga maka-cateran. Unang glimod sa habig ni Mendiola ang maong pasangil. Kay matud pa personal ang motibo sa pasangil kaniya kay ang amahan sa bata mo'y gipapahawa isip panday nga nanrabaho kaniadto kang Mendiola. King Perez, News 5. Bagong nakagawas gikan sa prisuhan, gitabangan og kulata ganihang kadlawon. Human pa sa ngimling ng lugos og 15 anyos nga dalagita. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Naputo sa bunog ang naong ni Marvin Diaz, 21 anyos. Human tabangi og kulata sa mga tao ganihang kadlawon sa barangay Tipadilla. Si Diaz kinsa naglisod sa pagsulti giila nga maoy nanamastamas sa pagkababay sa 15 anyos nga minor de edad. Apan hugtanon kini niyang gihimakak. Sa ang babae sir nga kanang ako kuan niya. Pero sa akong gusto niya sa bili ko dapat sir.
Dugang ni Diaz nga nahibong siya kun nganong kalit siyang gidakop sa parian pulis nga unta ni adtong higayuna didto ra siya sa hantakan. Giangkon sa dinakpan nga kaila sila sa biktima kay ang barkada ni ini. Iya rasab kaila ug ang uban gani iyang mga pag-umangkon. Ana, ayaw na ko na. Una na ako ayaw sa kinsa to. Ang hinan, una na ako ayaw sa kinsa to. Mismo, pala po yung ubanan din. Sa lahat daw. Matod sa igsuon sa biktima nga mga alas 4 ganihang kadlawon, samtang natug ang iyang manghud uban ang uyab ni ini. Kalit lang ni saka ang suspek og nagdala og screwdriver. Sila saka ron siya kalit ko nun, yung uyab tapad niya, tuonig, yung uyab mo ini. Kuhan niya niya, yung uyab sampit niya, tiunan mo kuno siya screwdriver. Moto, yung uyab wa kalihok. Gidala sa mga pulis ang dinakpan sa kasamtangang Cebu City Medical Center ug nasayran nga niadto lang Biyernes kining nakagawas gikan sa Cebu City Jail tungod sa kasong pagpangawat. Ray Pasaporte, News 5. Usa sa mga most wanted person sa dakbayan sa Toledo na sikop sa mga sakop sa Cebu Provincial Criminal Investigation and Detection Group. Leslie Caminada-Vistil, sugin nimi. Human sa siyam katuig nga pagtago-tago, hingpit na gyung nasikop sa kapulisan ang ika-11 nga most wanted sa dakbayan sa Toledo tungod sa kasong pagpatay. Nadakpan si Venancio Canillo lumad nga taga-barangay Tungkay, Toledo City sa mga sakop sa CIDG Province kagahapon sa hapon sa barangay Gaas sa lungsod sa Balamban. Matod sa pangu sa CIDG Province kasi Police Chief Inspector Rene Kiamco nga nakadawat sila og taho nga anaa sa naisgutang lugar ang subject. Wala mamdugan nila siyang gimanhan. Dito kami sa Bohol sa una na-assign. Amo siyang na-operationan dito sa municipality of Ubay. Gabalin-balin siya. Gikan din Cebu, ningato siya Bohol. Pag human, gikan sa Bohol, ningato siya Negros. Taghan pa siya gingatoan nga lugar. Bigya nga. Giangkon sa dinakpan nga nabuhat nga ang krimen ni atong Hulyo 2006 tungod sa kalagot diin iyang gipusil ang usa ka maming Binoya. Dugang sa dinakpan nga nagplano si Binoya nga ipapatay siya mao nga iya kini giunhan. Nagsugod ang away sa duha gumikan sa yuta. Ko diara din gusto di mo papatay na gori. Ako na ningunhan kontrag ako mamatay. Ko sila ko. Kinahanglan mo report. Ato sa pagkasikop ni Canillo na recover sa kapulisan ang usa ka kalibre 45 nga adunay mga bala. Suway untang muikyas ang dinakpan apan wa kini makaibsot human ma-corner sa mga sakop sa CIDG Province. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Duha ka lalaki nga nalambigit sa ginadiling drogas na sikop sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu atul sa managlahing operasyon kagabi. Ryan Sorote, sugin limi. Nasikop sa bypass operation ang inilang tigpayot o iligal nga drogas sa barangay Buaya nga si Roland Matidios pasado alas 10 kagabi. Samaran kini sa iyang walang tiil, human mapusilis sa mga pulis, dihang suway kining misibat, dihang nakamatikod nga pulis ang iyang katransaksyon. Napugos sa pagpaboto ang mga pulis kay mibunot si Matidios sa iyang 38 revolver. Gita sa tambalanan ng subject, kinsa nakuhan sa og mga pinaketing shabu. Nasayran nga anaa sa watchlist sa kapulisan si Matidios nga tulo ka semana ang gipanid-an sa mga pulis. Di bonus siya ni armas dayon ana siya dagan. Mo gi para ma-neutralize ang suspect. Ma-neutralize ang suspect gipikahan. Sa pagpatrolya sab sa Task Force Motorsiklo sa Lapu-Lapu City Police pasado alas 9 kagabi, ilang gisikop si Raymond Amelim kinsa milikay kanila apan naabtan sa sitio Mahayahay sa Barangay Bangkal. Gingusuway pang gilabay ni ini ang iyang gidanga 357 revolver apan nagunitan kini sa mga pulis. Dihang girikisa, nakuhaan kinig 35 ka magagang pakete sa gituang shabu nga gisod sa iyang bag. Gimakat ni Amelin nga iya ang nakuhang armas og shabu. Duda sa kapulisan nga paingon nang mo-deliver og drogas ang dinakpan. Naman presinto. So, incidental to lawful arrest na na-recover na mo ang 30 pieces nga dangerous drugs. Ryan Sorote, News 5. Pakya si Cebu City Mayor Michael Rama sa iyang lakaw didto sa Kamkrame. Diin iya untang hangyoon ang mga kadagkuan sa PNP nga himuonan niyang City Director si Office sa Cebu City Police Office si Senior Superintendent Conrad Capa. Matod sa mayor nga sa iyang pag-adto sa Kamkrame,
Way ni atubang kaniya nga mga dagkong opisyal kay natunong ang hearing sa nahitabong inkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Diin mitambong ang OIC PNP Chief nga si Leonardo Espina. Apan matod ni Rama, mubalik ra siya sa Camp Crame kung mahuman na niya ang investigasyon sa Mamasapano encounter. Ended up securing a resolution. Nalipay ang mga namunuan, magtutudlo og tinun-an sa Ibo Elementary School. Kay di na sila unya mogamit og makeshift classrooms kay makabato na sila og magbag-ong upat kalawak sa ringan gikan sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation. Tukuro na sunod buwan ang dos andanas nga classroom building diin kumpleto kini sa mga lingkuranan ug uban pang gikinahanglan sa pagtuon. Gimanabana nga mukabat sa kapin 1,000 ka mga tinun-an nga anaa sa Ibo Elementary School. Matod sa presidente sa GMR Megawide Airport Corporation nga ilang napilian ang maong tunghaan pinaagi sa rekomendasyon ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa. Malaumon ang kumpaniyang namunuan karon sa tugpahanan sa Sugbo nga pinaagi sa ilang tabang daghan ang magmalampuson nga mga estudyante. Duha pa unyay mga laing tunghaan nga tabangan sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation. Project is really something close to our hearts. In Megawide, we've built thousands of classrooms already with DepEd. And since this is an area in Lapu-Lapu, it's like where our Mactan Airport is located. So we're supporting the city of Lapu-Lapu. For GMCAC, community engagement through CSR will continue to be part of our project for the next 25 years. So this is one of many projects that we will see over the next 25 years. Magsigitid mi og kanang pangayo sad sa DepEd and then sa City Hall, and then we are very lucky enough na kami mo napili based pod sa among request kay nakita man gud sa dila nga among kindergarten na ana klase diri sa stage, and then nag-double shift sad mi. So to address that need, kami mo napilian sad sa City Mayor. Gawas nga gisaulog karong adlaw ang Ash Wednesday, Georgia. Bispira sab karon sa Chinese New Year. Og isip pagpangandam sa pagsugat sa Year of the Wooden Sheep, Glenn, gidag sa mga Chinese stores. Andrea Patanya, sugin ni Nangahurot na ang mga stock ug taas kaayo ang linya sa mga customers ni ining tindahan sa downtown area nga namaligya og mga Chinese delicacies. Nag last minute shopping ang mga tao aron mangandam sa bispera sa Chinese New Year karong gabi. Way hunong ang pagputo sa kinartong masing nga usa sa mga best sellers. Gani, makahalin sila kapin 2,000 ka mga karton niini sa usa ka adlaw ug karong adlaw gipanglantawan nga kapin 3,000 ka karton ang ilang mabaligya. Ang masing nga tag 100 pesos per box of 36 pieces, giingon nga alang sa good luck. Laing halinon mao ang tikoy nga tag 80 ngadto sa 150 pesos. Kay pilit kini, kanon kini aron mas magkaduol ang mga miyembro sa pamilya. Duna nay ready to eat nga tikoy samtang duna say lutuonon pa. Magbati lang og itlog, ma'am. Unya, islison ra siya og kanang dili kayo baga. Mas ibutang dito sa gibatil nga itlog. Magbutang og gamay mantika sa kaha. I-fry siya. Pag medyo brown na, luto na siya. Ang huatki o sweet potato cake alang sa growth and prosperity. Para iko ang ana mo progress ka. Mangaon mo pagkaog gabi. Oh, dayon. Na magbuntag niya. Muna pagkaog New Year naman wan. Ang red ampaw alang sa usa ka malipayon nga bag-ong tuig. Samtang ang chubiko kun rice cake with mongo or peanut fillings alang sa long life o good health. Tag 30 pesos ang matag usa niini. Ang fortune cookies alang sa good fortune ug mapalit sa 50 to 100 pesos matag pack. Aron matuman ang imong New Year wishes, ibutang ang tikoy, watki, masi, red ampaw, fortune cookies ug chubiko sa usa ka lamesa nga gihapinan og puwa nga panapton. Ang lamesa kinahanglang nag-atubang sa bintana. Mag-wish dayon ang mga miyembro sa pamilya ug pasagdan kini overnight sa lamesa ug kanon dayon ini kaugma. Sagol Chinese ug Filipino families among naabtang na malit sa New Year goodies. Uban magsimba. And then Sa what temple. Mag-dinner together with the family. And yeah, what else? Alam siguro. Usually mo ato sa tsuon. Tanaw mo Stevie nga
kuan, swerte. Mga mong giapas kay basig maswerte di ay tinuod ay wa may mawala kung sunod ta sa mga Chinese. Gidagsasab kining tindahan nga namaligya og mga lucky charms alang sa Year of the Sheep. Kung buot swertehon sa negosyo, mupalit ni ining keychains nga dunay sili o ibuta ang kining sheep with gold ingot sa balay o tindahan. Alang sa fortune and abundance, gamiton kining pineapple keychain o isabit kining emperor coin o money basket sa purtahan. Samtang alang sa good health o safety, kining holy gourd ang ipang sabit. Si Cecilia among naabtan nga namalit ni ining coins nga ipangsud sa ampaw alang sa iyang mga higala. Sa wa pa kini niya bayri, gibutang ang iyang pamalit sa usa ka sudlanan nga gipukpok og katulo aron matud pa ma-energize. Ako lang ipanghatag sa akong mga friends. So unsa man murag imong gipasa sa ilaha? Ihatag lang ako nila pang kuan ba nga Chinese New Year karon. But ang good luck murag imong i-share Ikuan sa habaang. Andrea Patenia, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Dahang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!